Ikaw sa bituon sa kadagatan, danagan mo kaming tanan. Ave, Ave Maria. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, atong gihandom ang mahal nga Birhen Maria nining atong adlaw nga Sabado. Padayon sa tang magampo uban kaniya alang sa pagkaayo na nato nining pandemic, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors, ato sang iampo, labi na gyud ang nagsigig suporta karon nining atong archdiocesan nga proyekto, ang pagtukod sa Kapilinha di Fatima tuwa sa Takop San Remigio. Nga unta hatagan sad sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Tinuod ang giingon ug angayng dawaton ug tuuhan sa hingpit nga mianhi si Kristo Hesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ako ang labing dautan kanila. Apan tungod niini gikaluy-an ako sa Dios aron ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Hesus sa iyang pagtratar kanako. Ang labing dautan sa mga makasasala, ingon nga mga panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo unya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita, ang bugtong Dios kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Daigang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Daiga kamong mga sulugoon sa Ginoo. Daigang ngalan sa Ginoo
Daygon unta ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Daygon ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon unta ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Daygon ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug gipadung-aw sa langit, ug sa yuta nga nasa ubos. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abot. Gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabus. Daygon ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Alleluia, alleluia. Wikain mo, buong nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang kahoy nga way sakit dili mamungag, way pulos nga bunga, ni ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsatagsa ka kahoy maila sa iyang bunga, dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit, ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanakog Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Ang muduol kanako ug mamati sa akong gisulti ug motuman niini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya mahisama. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay, nagkalot siya glawom ug gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matayog kay maayo man ang pagkatukod. Apan ang tao nga namati sa akong gisulti ug dili mutuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha
sa yuta nga wala niya butangig sukaranan sa dihang mihasmag niini ang baha napukan kini dayon ug hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kami ngadtos bukid, kanang kamanggahan man ang among lugar, nga mananom pod mi og mga mais uban pa. Daghan na gani kayo ang usahay guning manggap takalag tubo ba. Magkadugol-dugol na gani inang punuan sa mangga. Moingon dayon tong among amahan or kato among mga uyuan, putli ang uban kanang putla ba haron maglagyo. Kaya kung mulagyo na gani, munindot naman ang iyang dahon, mudako ang iyang samba, daghan na sa tag mapupo or daghan siyag bunga. So, kanimanggong magkasikit nagmaayo ang kahoy, mag-ilog na siyuta sa nutrients, mudaot. Mausan na ka ng mais, kinahanglang tagutlo ragyod kalugas ang imong ibutang kay kung daghan na kaayo, muyelo ra na siya. Di gina makapamunga. Si Kristo naghisgot og ang maayong tanom mamunga sag maayo. Nya ang maayo ang dautan sang tanom, dautan sad og bunga. Ang tao sad kuno og unsay naa siyang kasing-kasing mao sad na ang mugawas. So makita na sa mga sinultihan o sa mga binuhatan. Kung wa natay nutrients sa sulod nato, ang mugawas pud nato bati. Nya ang ato sang binuhatan bati. Dili siya inspiring, dili siya makadasig. Anang makaluya na hinoon, makapa-discourage. Kamoron, kumusta man inyong kasing-kasing? Maayo og nutrients? Di manggi mo muningog. Naiusa mo ingon, maayo. Kana, maayo siguro nag-nutrients. Pero kasagaran, mag-ana lang. Luya. Pragod na imong bata na nag-dehydration or nagmasakiton, pangutan-ang. May buntag. Ana. Kasagaran, ang atong nutrients sa pagtuo, gamay kayo. Or usahay gyud wa gyud zero. Muanhig simbahan pero wa zero. Unsa may hinungdan? Ano man? Tungod kay matud pa ni Kristo, igo ratang mamati sa pulong apan dili mubuhat. Kana gyud mo dako-dako tong problema, mamati pero dili mosunod. Ipalapos las pikas dunggan ba? Murabag imong anak or imong bana or imong asawa nga punayan imong badlong, di man motubag, motutok raman nimo, pero inihuman imong sulti, wa na sa diha ang imong gisulti. Ako din sige kog sulti, manood ganit tag simbahan, maningkamot gitang anhi tapaduol sa altar. Haron mapakita nato sa Ginoo nga love nato siya. Oy, adto gimang lingkod na, lagyo kayo at pili gyud hain ang kinalayan. Niya mo day na atong gugmas Ginoo nga mopalayo sa altar. Mopalayo hadlok nga maduol sa pare. Mao day nang gugmahan nato sa Ginoo. Mao day na ang buhing pagtuo. Mauday na ang init nga gugma. Mupalayo. Ngano man lagi og ang artista mo'y mubarog dire. Naa man lagi mga pulis nga magbantay kay magstampid na kay muduol yun. Labaw pa di ay ng artista sa Ginoo. Labaw pa di ay na ang mga politicians nga sikat kaysa Ginoo. Kana tubaga na ninyo.
Kung kamo nga magsimba dinhi kada adlaw, dili makasunod ni ana, dili makapakita ni ana, unsa nakatungwa mo nagsimba? Kangilad gyud sa atong gipakita nga example ngadto sa atong isig katao. Na kuno nagsimba ta nang lapos las pikas dunggan. Ako dinhi sad sige ko gwali kanang inyong mga koral, kanang inyong mga agianan, tarunga, kanang nindot ang pag-agi sa inyong silingan. Ug naay mga emergency nga dili ta maghuot sa daan, padak-an nato kutob sa mahimo ang agianan aron nindot ang atong traffic, ang atong pag-agi. Pila man kabok ang naminaw. Oy, bugal-bugalan na hinoon ko. Ikaw pader ba? Kanang imong kuan, kanang imong wali, triple K ra gyud nang imong wali. Kural, kilay, o kabit. Anaon pa ko. Ako din ang hunongon. Sa nga, di man dyan ka muhunongan ng imong pagsigig sultig kural. Naaday nang guba silang kural. Nya sayop din ang akong pagtudlo, nga padaki ang agianan. Wa din nagisulti sa Ginoo, nga higugmaa ang imong silingan, samas imong kaugalingon. Wa din nagisulti sa Ginoo nga buhata ngadto sa uban ang gusto nimong buhaton nga rin nimo. Gusto day ka nga lisod-lisoron kas imong silingan. Ha? Gusto ka nga sirad-an ang imong agianan? Unya nganong imo man ang gibuhat karon? Nganong di man jud ka kairog ang imong koral para mo arang-arang ang agianan? Kay lagi igo ra kang maminaw apan ipalapos pikas dunggan. Wa bay pagpalaumbas gamot. Si San Pablo sa unang pagbasa, iyang gipatidlom ang gamot sa pagtuo. Pagkadawat niya sa pagtuo, ang una giniyang giangkon, ako ang labing makasasala nga tao. Ang Ginoo naluoy sa mga makasasala, ug ako ang labing ngilad nga makasasala. Wa gitanang pag-angkona ba? Kay kung moangkon ka nga ikaw ang labing makasasala, unya magbasol na ka, magbuhat dayon kag maayo. Bugti, murabag ka ng reparation, pambayad sa sala. Wa may laing ibayad sa sala, kanamang buhat nga maayo. Karon ikaw asawa, nakaamgo ba ka nga makasasala ka o sige lang kag tan-aw sa imong bana? Sahay, yung anak ra ba ta? Nga asawa din eh. Kinsa din ang magsigig angkon nga siya makasasala. Taas ang kamot. Wala ba ni taas eh. Wagi asawa din sag-usa. Kamusang mga bana. Musta man? Kusog sad mong muangkon na kamo makasasala o sige gimog dipinsa na inyong sala. Kanang paghubog-hubog sala baya na. Kanang pagpanugal sala baya na. Kanang pagpamabay, pagpangabit or kanang pag-abang-abang ana mga babae sala baya na. Nya, wa mo nagbuhat na. Yung duko-duko sa ubang bana dyan, pare, ganing himong gani, ana. Anya, makikuyog dahil mo na mo nga sa impyerno. Ayaw, oy, mag-inangkunay ta. Anya, human dayon, maminaw ta. Anya, human, puyan. Pasti lang nindota, pero magpasalamat lang pod ko nga doon nagyoy mga tao nga nagpakita nga sila naningkamot pagpuyo og nibunga sa ilang mga buhat. Una ani kanig yung gasigig palit sa atong slots. Daghan yung niingon ako, padir, kadako na ba ninyog halin? Kami gani diri usa ka tuig na ug among dividon sa tag 1,000 ang nadonate, wa man kaabot 1,000 ka slots. Pero ikaw diha niabot na mag pila na ron? 15,366 na ka slots. Na. Sugod August 8 hangtod September 8, September 9, September 10 man nga record, pero mostly ani ang ato pag yung naihap kay daghan pa mang iponon aning kotobra sa September 8 or 9. So usa ka buwan natong sigig announce para sa balay kapilya sa Mahal nga Birhen sa Fatima nga atong gitukod
Niabot na og 15,366 ang ato palang naihap. Kining mga tawhana dili mga dato. Kining mga tawhana ang uban ani nagkalisod. Pero naminaw sila og ang ilang kasing-kasing mi-react dayon tungod kay di may suod nga gugma sa Ginoo og sa mahal nga birhen. Pero daghan kayo ang naminaw nga naagid untay ikapalit pero wag mo lagwa lapos na siya nasa slat nasad kaning paria wag ni hunong siging pangayo anang slat naong aning paria mura na lag slat. Si Kristo namatay gyud nga nagsigig sulti biyai ang inyo mga sala tuo kamo sa ebanghelyo kay moabot ang panahon nga maghukom mubalik ko dinhi aron maghukom. Tanawa porting daghanang na impyerno matod pa sa Our Lady of Fatima daghang kalag ang naimpyerno kay wa naman magampo ug wa na say nagampo. Kini manggong pagampo ba bunga manggunis pagtuo, di ba? Mo na umuampo mo din hisod sa simbahan, paduol mo diris Ginoo. Ay mo pagsigigan hada layo. Nga naman, kinsa may mulingkod aning niya sa atubangan. Kinsa may inyong palingkoron? Ha? Inigabot nimo ba mulingkod ka diri nya ang kana bakante kinsa may imong palingkoron? Kinsa imong gi-reserve diha? Tubag. Kung ako inyong patubagon, palingkuran ninyo giyawa. Daghan kay yawa dinhi. Di man na makita ang yawa. Nyag mulingkod diha ang yawa, butangan na niya dihag ali aron inigbaha sa grasya gikan sa altar padong diha, di nakaabot nimo kay tuam kas luyo. Imo man siyang gibutang aglingkuranan. Di ana siya mag-ali diha, siya magsaod sa grasya. Bantay mo ano. Nanong imo maginang putlon ang connection ka. Unya pa din na man sa nay connection dia. Wa man sa lingkuranan, di man naganahang yawa nga magbarog-barog. Hayahay ganahan maginang yawa magpahayahay. Ana. Bitaw. Kasagaran sa mga tao nga kanang musod og simbahan nya magsigig palayo, mawa gid na sa simbahan. Parihara sa nas asawa og bana nga magsiglig lagyo, nya butangan pag yung unlan ang taliwa, magkabuwag gid na madugay. Bitaw. Magkabuwag magani na magsigig wakli, sigig wakli. Kana pa bang laglagyo? Maubitan na kasagaran in taon sa ato mga pamilya nga abroad ang iyang paris, kasagaran di nun tanan, kasagaran gyud naglisod gyud ilang relasyon karon. Naglisod ba kanang struggling ba? Kay ngano man ang tuas gawas, tuas sa dito'y nagsigig sikit-sikit. Ang niya sa dinhi gipunayan sag sunggal, natintal sad. Ana, og di man matintal, siging away. Ana, ay naman na imong kwarta, sa gamay lagi kurog kita lagi. Unya kami diri, unsa naman niya, niya ba tayo gikuha diring balay, niya di man yung kwarta. Siging away bahin ng kwarta. Kaya nga naman, di man pariha og kahintang. Ang di diri, gahuna-huna, nga kato, porting kwarta. Ang tuwa dito, nangutang na di ay, para ipada diri. Wa mo kakuha na. Lagyo man, pero dugol pa to. Dili oy, inigingon kagalkal na lagi natong sudlanan day pagkaos ni musbugas inja, wa nay bugas oy. Sa mao ba? Maghunahon na to ig trabaho, pastilan. Iinom ko pa gini, i-red horse ko pa ni nga kakagalkal na dito ang akong sudlanan. Ana. Nya naa sa babae magsikit-sikit nga hugot kay angay sa pastilan mo hikap kuron ana dako-dako ginagbayad kagalkal na ba dito ang sudlanan. At least ba? Sus, ang ako mga anak, nagkaimat lang ang naong. Huwag na dyan ko, kapalit ng tao nila, bisag tissue na lang. Ana. Ang mga diaper gani, recycle na. Kanya, kuan pa ka, red horse pa ka, magsigarilyo pa ka, makakuan ka, og naa ka ba, duol ka, sikit ka. Daghan ikag ma-realize, pero na imong bana, sige sikit imong bana. Di ba makahibaw dyan ka, nga wa na gid na kaligo-kaligo. Kaya di pa lang gani na mulihok, baho na. Nga may ingong kadong, kaligo sa dongoy, kaya sipunon masad ko nimo. Ana, isa pa day kumuhumotes imong kuan, nga naanad naman ka ani. Naanad na to, pero may sa tingali maligo, kaya murag hait-hait ng baho da. Anagod.
Pasabot mulaw ang atong relasyon, sikit. Mabitaw sa kalawom sa atong relasyon ni Father Leo, magdespedida ta karong gabi eh. Ambot wa ba kay manghilak ani? Oh, Father Leo ba? Iyang misa karon despedida mas karong alas 6. Laom-laom bayag dots Father Leo nato dinhi. Bisag usara siya katuig isip pare og unom ka buwan more or less isip deacon. Wa day kadot siya ninyo. Mao na. Nya, unsa may atong buhaton? Panghatag mo og ipabaw ni Father Leo. Na nga karong gabi inigmisa niya ang tanan nga ihog nato sa kolekta karong gabi nga iyang misa alas 6 ato nang ipadaan niya. Di nato na ikip din his parokya. So kung gusto mong mupadaan ni Father Leo nga di mo mahibawan, ihog sa kolekta. Ana. Pero ay lang sa diyog bawi ay inighuman nga ngaon sa mugmay nga aton kag 20 kaon kag 150 sa kadiya. Ayaw lang sa. Say pag muuli na lang sa kas inyo no. Inana ba? Ana ba? Uglaw mugdot ani mo ay sa tawo pahimusli. Onya. Kuan. Kauning mga online parishioners di man mo ka-appeal sa actual pero maka-appeal mo sa live streaming. Karong gabi kung function ang atong live streaming hatag sad mong Father Leo kay siya ra ba ni tigmisa sa atong live streaming everyday kanang kada alas 6 sa hapon siya man amoy perming ma-insert diha. Ang pasabot nako ba kanabitang kamaotang muhatag og kalipay sa tao nga lawom og dot sa atong kasing-kasing. Kung ang mahal nga birhen lawom og dot nimo ang imong kalipay ihatag ngadto niya mao ang pagpaambit sa mga grasya nga mibaha sa imong kinabuhi. Akong gipangutana kadtong nag-donate og 2 million katubang nipalit og 2,000 ka slots just few days ago. Ako siyang gitiksan ngano maning 40 maning dakua sa inyong gipalit. Ana ko ba ingon siya by grace of God, Father, nakaadto manggod ko sa Portugal, sa Cuba da area. Ug dunay dakong nausab sa akong kasing-kasing pag-adto nako didto nga nakaingon jud ko, grabe gyud ang mahal nga Birhen sa Fatima nga mihayag og mi transform sa akong kasing-kasing. Munang pagkadungog nako nga naay dakong project ang diocese nga naa himuon diha kadtog yung kapilinha nga among giadto didto. Niingon dayon ko, ang pinakadako nga atong matampo, atong ihatag kay grabe ang nahitabo sa atong kasing-kasing. Experience sa mahal nga Birhen. Lawom o gamot ang mahal nga Birhen nila. Ana. Pero naasay ni donate nato ni palit og usa ka slot, pero purti sa niyang lisura, galisod na gani siya paghatag og pagkaon sa iyang pamilya. Pero iya yung gisiparit karon nga matud pa niya sa dip matapos ning ang pagsigig panawat aning slots makapalit yung ko bisag usa. Unsa may kalainan ana og sa kadtong 2,000 slots og kaning 1 slot parihara pulos bunga sa gugma beyond their comfort zone. Kita gud usay manghatag ta sa ato lamang convenient nato ba? Ana beyond your comfort zone. Nasa taroy daghang SBFP powerful vinegar. Gahapon nag-deliver na sad og 6 ka containers. Nadiha ang lubi. Nako nganong 40 maning daghan na brad. Insya mudaghan pag ginapader. Nako ngano man siya 21 guna kalubi ang akong gisanggutan. 14 pa lang ang nituba kapunuan. Nya 21 na inigtuba ana tanan pader. Purtig yung tuba na kung magbaha na ni dinhing suka. Amo na atong ipanghatag kada Domingo. Ala pagdamo dinhing sudlanan makadawat mo og SBFP powerful vinegar. Nya nindot kay nga example nganong nitubod ang suka giputol giabis ang kanang gitawag natog iyang buwak unta bungol may itong tawgon ana pero makabot makadungog mo na bungol imo na
Amo ba kanri bungol ang kana na. Kana bang yang ana bungol man na sa amo. Pero makadungog man inig-abis nimo mutubod man. Unsa man na inig-abis nganong mutubod man siya tagok na niya or iyang juice. Ug ato nang tan-awon mura na siya og samad ni Kristo nga giabis nya nitubod dayon ang dugo. Nya inig abis pagyug-usab siging agas mura sa na siya luha nga nagsigig agas kay giputol ang iyang lawas. That is self-offering sa lubi aron motubod ang suka nga very powerful, makapahurot sa bahaw, makapakaon natog samot sa ginamos kana mga kiyampi mo kanang putpot gagmay kayo bisag ana madaginot basta naay suka, humulig suka o mga hilis gunang nya sige kaon suyupon pag ginanamos una basta naay suka porting lamias kaon gikan na adtong luha sa lubi nga giputol ang iyang lawas. Pag yun mo kasabot manindog ta. Mga igsoon, uban sa lig-on nga pagtuo ipadangat nato ngadto sa Dios ang mga pangamuyo uban sa mahal nga Birhen Maria moingon kita Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan magpabilin nga maglig-ong sukaranan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasod makasinati na sa kalinaw, nga maoy maghatod sa tanan ngadto sa panaghiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay makaangko na sa hingpit nga kinabuhi sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoo among Dios, hatagi kami sa among mga gipangayo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, kay amo kini gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kini nga mo gihalan, ang panumpino nga abot sa yuta, kung ginama sa kamot sa mga tao, mahimog silang talanon sa kalagalang kanan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magadaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad. Imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanihi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na gyud ang among gihandom karon, lakip na sadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahong ug ang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, how I long to sing you a song of love, to express the happiness that's deep within my heart. Oh, Mary, our Queen of Love, our way to the loving Son, our beautiful way to the loving Son. Oh Mary, our Queen of Love, our way to the loving Son, our beautiful way to the loving Son. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios
Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkalig-on sa pagtuo. Strong faith. Nya mahitabo ra ni kung ato gyung paminawon og puy-an ang pulong sa Ginoo. Pero gigo ra tang maminaw, nya di mo puyo, mura ra gid tag taong buang-buang. So karon atong i-update mo sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance Slots para sa pagtukod sa Kapilinha di Fatima dito sa Takop, San Remigio. So as of yesterday, ang ato nang nahalin niabot na og 15,366. Pakpak sa tagusab sa Ginoo. Mas gamay na lang ang nahibilin, 14,134. Nya kay ang birthday gifts natong Mama Mary ato pa mang ipanghatag hangtod sa September 30. Hantod pa man ni September 30 kay ato maning birthday gift niya. Daghan pa kayo mog mahatag, no? Lagi gyud dayon mo react og nindot, no? Hilom ba? So ato sang kuan i-offer ang atong SBFP Powerful Vinegar pagdala mog sudlanan ugmang adlaw panahon sa misa gikas buntag alas 5 hangtod sa alas 8 gabi. Ana dias atbang atong may kuan maghatag diha og Powerful Vinegar. Luoy tawo kay lubig sige abis na nga putol na. Sagdi lang kay iya masang gi-share ang iyang Powerful Vinegar. Ana. Niya karong gabi mao ang atong paghatag og tribute ni Father Leo, ang atong parochial vicar. Niya inautonta nga inyo sa siyang duyugan sa inyong paghatag og kalipay niya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.